Iyan ang itestingan niya yung pagkalalaki, iyan ang gisuwayan kung lamig na Doesn't ikapon. feel good. This is the reason yung bayad jud ko. Ligahi. Oy, kamusta? Dugay-dugay na nawag kita, no? Mga gahapon na. Pero karon kay nako nasimutan. I'm hungry. Udto na. And you know it, na ako sa car kay kablunan mo. Sosyal. Buti na ulan, no? Unemployed ako. Nangita ko trabaho. Tama. I need work. Di ko sosyal. Sosyal. Walay forever. Na, oy na. Ka-weird na ako eh. Kaingon ko rin yung Uber driver nga weird niyang pasahero. Pero balag weird. Basta mo like and subscribe lang muna. Sosyal. Ning laag nasad ko noon niya. Bagyo pa yun. Ang galing ko. Pero ang tinuod nga agenda kay matutag Cybergate sa Puente Circle. Gitawag na siyang Puente Circle Color Circle. Let's go! Then boom! Manan, naabot na ko mga brad, no? Ako ibayad sa Uber driver na ko kay high five, bra. Thank you, sir. Oh, wow! Nano ko Cybergate, bye. So karon mga brad, nag-adventure namin sa Cybergate, brad. Wa mi kabalong ano nag-adventure may. Karon mga brad, kinami karon sa butang nga gitawag lang escalator. Great invention ni brad. The man in black. Kabalo ka ba anong nag-black ka ba? Once you go black, you never go back. So mga brad, nami karon sa Manga Cafe. Suwayan na mo ang ilang mga manga delicious foods. Oh yeah, alright. Nindot na yung mga brad, no? Kay ilang mga flour, kay mango flour. Ikan sa mango seeds. Amazing. Wa mo na amaze ba? Ilang flour ba? Mango flour ba? Mango flour na ba? Organic ba? Vegetables. Mango chip. Amazing. Delicious. Very nice. Dili lang mango flour lang i-offer dire, no? Offer po lang organic vegetables, no? Suwayan na to ang mango flour. Very nice. Hantod karon mga brad, no? Na-amaze gyapon ko, no? Nga ang ilang flour gigamit kay mango. Yeah! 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 Na ng mga makaon na mo, bay. Very nice ka ni, bay. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Very yummy, very good. It's very good. Alright. Mo inom tagti kay sosyal. Man ako kaon sa Manga Cafe, no? Ako maingon kay very nice. Very nice. Manami kaon to the next destination. Let's go. Boom! Karon na kami karon sa food court. Kabalo na mo. Ngaon na pud mi kay you know, gutom life. Nya ako istorya sa inyo bad, no? Ang istorya ning food court bay. Sa una basketball court ni siya bay. Nya naisa ka basketball player nga nagdalag makaon kay gutom siya. Mo to gitawag na siya food court. Tanga. Nisod kay ning vlogger ta mga brad, no? Kay ulaw-ulaw jud gamay, no? Dapat ipakita gid ako sa inyo kung unsa ka ulaw, no? Moto bay, usahay bay, maglibog na gugo kung vlogger ba ko or addict ra ko. Nag-change outfit day ko kay kabalo na mo. Sosyal. Ug karong adlaw mga brad, mangita mig tela kay para sa Halloween. Nano ko telahan. Mutela. Ethnic dance mo. Ethnic dance. Kaya. Happy na. Kamusta ba, Glenn? Okay na ba? Ethnic dance. Mao din yung bagong color sa rainbow karon bay. The millennial rainbow. Boom! Karon nami karon sa car kay kabalo na mo. Sosyal. Nya nagstorya namin Jomi ba? Nagistorya si Jomi sa kuan. Alo siya ka fling. Hoy, wala ra ba jud? Singon nimo muna oh. Inom dumi Jom. Nga kung na kay uyab, landi-landian lang. Don't Subo. oh! Ito running naog na ko sa sakinan mga brad. Nanapod may sa lugar kung asa magpungko-pungko. The land of Troy. And you know may mga brad basta mag-vlog ko na gusto nga sa dalan. Gigutom ko sa mga ontag. Lechon! Karon lang tao na mo kung very nice ba ang lechon dere. Very nice. Boom! Karon na napugos balay na. Suga gina ko mo teleport ay mapag mo-appear na ako X-Man ano si Pablo ta Professor X ba. Tin shake. Jesus? Is that you? Mula ko na sad go. Teleport na po ko. Kulig na po no. Boom! Karon na ako dre. May pagmuhatag na ako resume ni Professor X kay kusog kay ko mo teleport. Ang basing na tingala mo ba kay naghat ko. Vibes kay na akong Bruno Mars karon good kay. As you can see mga brad, the sky is blue. The sky is clear and very nice.
It is very nice. Jesus has come to save us. Amen. Nindot kayo diri mga brad no kay mga building na mga gipang construct nga building. Mga wire. Ngano na may mga wire? Ngano na yung mga wire brad? It's what connects us. Og sa inyo mga makita brad na po yung mga sakyanan diri no. Typical Cebuano ni bay. I love Cebu. I love Cebu. Bahandi ka ning dughan ko. I love Cebu. Og mo na ni mga brad, typical merienda. Dito ni merienda, karinderiya din eh. Handa awit, bayang magil. Nungan ko sa larang no, sa din ang larang. Naglibog na ko bro. Muulan ka umuhayag. Don't mess with my feelings, you know. Ang sakit sa... Anong inga na, mangga? Nganong muulan init man, ha? Pista sa langit, ha? Don't mess with my feelings. Bruno Mars. Mga brad, ganan mo makakita ang artista mga brad. Di ra ako yung makita no, makakita sa mong Sarah Hironimo ug Alden Richards dali ha. Unsa ni GMA ug ABS. Boom na napun mi diri sa sulod nga location. And you know it, Bruno Mars is here. Ngano na ta diri ba? Nagpatahi tag wedding gown. Kasal na kagala. Bridesmaid. Dira ang bridesmaid, ay bride. Dira ang groom wala. It doesn't feel good, eh? Mo Jomie iyan ang testingan niya ang pagkalalaki. Iyan ang testingan niya ang pagkalalaki, iyan ang gisuwayan kung lamig na higapon. good. Ano, nigahit lagi. Anong bayad jud ko. Nigahit lagi. Nigahit lagi. Pranis ako mga fans. Ano, na-shock mo siya mo doon. Balik ka na. This is Glenn Abucay and we are not perfect. Di jud di ay. Saan lang ko dire? Sala mo. I am the one yun. Mone si Sleeping Ramsey og dili po siya perfect. Mone si Texting Jomi og dili po siya perfect. Mone si Sir Carlo og dili po siya perfect. Mone si Ate ang gabantay pero perfect siya. Discount, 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 discount. Gisukod na ang notes ni Jomi. Taas kayo. 9 inches. The point of no return. Sigla na po ng sukdan. Bruno Mars on the go. Gabi na! 10 inches! Ay, kanang kuan, mag-unsa ka ani? Kanang mag-chug, chug, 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 chug. Sige, tawag ana, mag... Apo dira si Cinematics. Oh! Patahe din para sa mong Halloween party. Sponsored by Jomi Hospital. Sorry, kasaligan ikaw lang. Mag-skit pa ta na, oy! Karon mga brad, manamig patahe brad sa mong Halloween karon mo sulod tas Narnia. Kadi Narnia. Problema unsa ang pagsulod sa Narnia? Abri ng Narnia. Welcome to Narnia. Oh my god. Narnia. Kumanda ning sakinan in 3 2 1. Gwapo ko. Ay, wow. Oh my god, di ko gwapo. Kung muuning sakinan in 3 2 1, lucky si Jomi. Nagay! Oh my god! Di ko lucky. Nandre si Sir Carlo the mechanic. Dili na makita ang iyang pagka-mechanic, dili na siya kalami si Bono bro. Mechanic po niya sa Cebu. Indot kaniyang sakyan ano kay wala siya high-tech touchscreen eh. Ni-under na. Mga patay nga sakyanan. Ano na yung nagdudahan na ganito? So mag-play taga review nga song. Wal galantaw tani. Kung wala ka nang iibigin, minsan lang kita mamahalin. Ug mauna to ang Gary V song. Boom! Nanapog ko rin sa garage. Kusugan na gina ko mo teleport. Oy, mapag mo enroll na lang yung ko sa akin na eskwelahan ni Professor Xavier. Mo send ako resume dito. Kusugay ko mo blink. Brad, hindot kini akong gunitan Brad. Kung gunitan ako ni mo, tingog ni siya. F4. Pero mo ko? Di ba? Oo. Tuyate. Open sesame. The force is within me. Kani mga Brad, kung mugunit ko dire, mutingog ni siya. Kadungog mo? Mutingog no?
Nakaroon diri sa bagong kondo na ako. Bagong kondo, bawal mag-take of picture na rin. Nag-video-video ko. Bagong TV na ako, brad. Nadre, bagong bed na ako mga sister o mga brother kay gender equality na ni karon no 2017. Nadre bagong CR ako. Og mao to ang vlog. Thank you guys sa paglantaw. Aming camera na thank you kay Noy. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pagin mo video. Medyo libog itong video ano, at least lingaw siya. Og kita-kita anta sa sunod nga episode. Peace. I love Cebu. Wala,